Good morning, Tagbilaran City. Oh. So we are now here in Tagbilaran Port. Port of Tagbilaran, Bohol. Good morning, good morning, good morning, good morning. Tabangi, ay Chris, tabangi sila Chris. Good morning. Napilitin mo daan. Abli ha. Chris, abli ha. Sa tanong ang napilitin mo ni. Wait, kuntong lini mo igor man ditong tong. Abli iduot pala. Nakikala ito di ay kung sama pa dito na pare usa dito sa dito. Ay, ay, oy. Ay, timing. Asa mga church? Consolation. Pastorandi. Pastorandi. Friend ni Pastorandi. Mau ni asawa ni Pastorandi? Oo. Okay. Asawa Pastorandi. Okay. Asa mga spaces? Sa 3. Ako sa tanaw. Okay. Kuan pa man, alas 3 pa man ang iyahang kuan. Check-in? Oo. Dugay pa kaayo. 3C. Asa na ka? Pwede na sa premises lang tadila mo. Dito na lang sa kuan jud sa venue. Sa venue mo. Pwede mang ka alin, anak. One way to Diretso, ano na lang ka? Tapos na diretso lang. Wala ka na, Los. Wala ka na. Tapos to ka na, Josh. Tawag na siya ba? Imbis na mag-picture pa tabi ito na ikaw. Sabi na lang ka. Mo na yung ginaingon nga, early bird catches. Baka ganito ko bilong din na. Bitahaling early bird. Nakabagod na yung hatol. Ano silang simpo. Thank you Lord for the blessing. Salamat sa kayo. Ang mga pag-ampo ni Pastor na ampo sa dugan sa Ginoo. Nag-uol pa ba yan ito kay kauwan-uwan? Hindi, nag-uol sa ito kay kauwan. Grabe, baha mo dito sa Mandawi. Yung baha. Naglunog niya ako dito sis? Oo, naglunog. Mo dito
ito traffic kay Mandawi sis. Busy kay itong mga kuan ba yan? Katong fire truck kay nagkuan itong mga rescue. Dire paglunok pilar lang. Naglunok pagkuan. Wala anak. Di ang uwan kita dito sa kasama sila na. Basakikan sa Basakan man. Yan ay rescue. Sila mga sinana sa tubig. Kayo mga traffic sign din rin. Wala. Para sa ito, apa? Nagtaghanak kada sila. Isang traffic. Musod, ano ka anak This dyan? is their Wala. Ala ako sa ulog mo. Oo. Wire me, practice, one, system. Ano mo? sa DJ may Asa ang kuan len? Luyo ko na sa Tagbilaran Hall. likod. Luyo ko na likod. Swaya na daw. This is the Tagbilaran City Hall. The white one. Luyo sa Tagbilaran Hall. Sandugo Gym. Saulog. Sa ulog. Gym. Okay. Ay, mangutala ka kayo. Di ko to. Pamilyar, mangutala. Alay, mangutala ka. Sir! Pwede, mamutaan na? Asa? Asa sa ulog gym? Dito naman niya. Right. Okay, thank you. Ato na oh. Restaurant. Ay. Okay, thank you. Anak. Sa Karindo. Tama na eh. Naray, ay kasi stiran. Oo. Pero sarado pa. Sarado pa. Dara sa Yun ulog lang, mo. tagabasak yun na oh. Pero pwede man mo makainis dire. Nailigoan ng ka dire no? Thank you. God bless. Pastora, salamat ta. Ignasi, Pastor Randy, Pastor Leia na lasa. Sige, Pastor. Thank you.